kay boss mga pangans pagkaon. Tilawan na ko ang century egg kay naihas ko ani niya. Oh, Diet na siya kay century egg. Okay man dig lami ang century egg. Oh, ilagi ng mga vlogger na tagagawas. Lami. Murag itlog. Murag itlog. Oh. Pwede ko. Di. Mas worse o klasa ang kuan. Lami ra siya guys for me ha. Kahilig magbalot og Pinoy. Amo uban man good vlogger kay mag ito siya. Ayan? Wa mi kaila sa mga uban pagkaon. Tawagon ko to kuya be. Oh, gamukbang si mother. Gamukbang. Itlog na maalat nga ito. Century egg man na magud. Ito na nila ito. Itlog na maalat na ito, lagi daw. Okay man, good. Di ba? Wala mo seafood. So dapat usa-usa kita ya dito mag. Sige, sige. Kauna daw ninyo dungan. So di. Wa lagi ko kaila sa uban food. Nana po niyang gisimot-simot. Dahil lagi na mo si Pusi po. Jadi yun, minimum ni dilaw. Yeah. Go na girl. Go na, girl. Dungan mo. Gila siya mag-capture niya ang facial reaction. Ge. Ready? And one. Ayaw, tunga ah. Hindi na, mukha is like siya. Marukay siya, hindi ko agad mo. Go. What may baho? Ngayon eh. Nami ba yun, di ba? Di ba? O ilang yun ang uban vlogger. Lang, guluran. For the views kayo, charot. Ah, maalat no? Oh, I told you. Pantry? No? What is this? And pareha ni. Mura siya ka ng fried noodle. Kami siya. Ay, sorry. Amega. Ano saan yung color? Orange. Kani. Oh, squid. And kani fried noodle. Cropek. Ang kani red. Okay. Cropek feel po. Sige, go ma'am. Thank you so much. Bird's nest ra na, miss? Spinach? Mapapay na Spinach soup. Spinach seafood soup. Nice seafood. First time ko makatilaw na food. Alright.
professional chopstick user. Since unsa ba 1987. Ha? Oo lagi. Shout out Ate Maiko. Huwag karanay, No, no, bito nang ito kwan. Ay, kilos, ne. Oh, Disneyland. Kabaw kasi. Well, bata, bosan sila po. Nay nangita lagi ka na mag-menu o pinay. Hapon ako ang ganahan niya kay may suon ako. Ikuwag na. Ako lagi na to niya. Menu na ba ako? And ko sister na lang ni ko. Dili ko ni sister. Hmm. Isog yung glasa ang spinach no. Ang murag na po siya yung noodle ay. Ilang soup yan ay sutangkon, spinach o shrimp na taste. Na siya seafood, egg food. Diba? Ito na may nag-review. Aim day ni Ang say name, anak, miss? Ha? Fish roll? Thank you. Isda. Fish roll. Fish roll, roll na, roll. Napa ma. Pansit. Unsa na siya klase na noodle, miss? Amiswa? Special na miswa. Uy, busog naman ka. Intro pa ganito. Mama. Lazy Susan. Ah, agad chopstick si madam, oh. Ito pala po. Kabaw. Sige. Eat well, Enon. Cabbage na, cabbage. Noodle nun. Nasa peanut and egg. And, unsa ning shrimp? Woo! Gusto ka ng bihom na di-fry. Hmm? Cabbage, Di na, uy. Murag fried noodle na. Alright. Dangog siya, besh. Crispy ang outer. Ano siya sulod. Kami, ampay ko. Nanti pansit ni. Kaning sa lumi na naay. Ah, ano daw lumi? Lumi ito yung ingon. Pansit. Sa daw, kalimutan. Nanaay man ni. Ito ba? Kala ngayon mag-6 Day, gusto mo na, day. Bukbang. Mukbang girl. Fish roll. Alright. Ah, okay. Unsa daw
na. Pata? Somewhere near the feet. Near the feet. Front leg. Scallop? Ah, scallop. Girl, away mo fatherhood. Iwan. Ha? Iwan. Hagoy kasayo gatagay ni Papa. Unsa na siya yung tapad yan? Pan lang? Plain? Waka na ko ha? Plain? Plain. Pero siya choco ba? May butangan ko. Wala siya sa loob. Ay, bread. Liko ang full. Tiyo, Tiyo. Kanang until when ka sa Cebu? Until when ka diri Cebu? Friday. Oh, di ka diri mag New Year. San Carlos na kayo? Scallops o mga pepper. Chicken. Nagiputos og lotus. Ato nagsilawan. Vegetable. Taro? Taro? Thank you. Vegetable taro. Chicken na iputos og lotus leaf. Ito kay lasan. Big ice. Ice?